guys, kining compose na po mga kanta guys. Vibes lang ni guys, pawala sa stress. Daghang salamat guys sa inyong suporta. Sa matagal lang nga mo tawag na, Ayaw, ma. huwag ako matingala. Di ko Ayaw, ma. nagaduda. O bagay-bagayod ka. Oh my God! Ayaw kong magkanta ka sa paborito natong sunata. Daw makaluha ning mga mata, kay magsigira magkaawa. Buting dakuha sa tanaw ko, Ayaw, ma. buting dahiya paghubo mo. Askang sinawa nalisan ko, kalamig patiran mo. Ayaw, ma. Ako na lang siyang ipasagdan, ugon sa man iyahang buhato. No. Ayaw masakitan, total malipay man ko.